Bulong ka na, bakit ko lang? Mahal. Tulad niya. Hindi ba rin? Oo, natin na. Ning na. Oy! Thank you! So ayan guys, today's vlog mangunga kami ng Talangkang Bukid. Yan. Kasama ko si Boss Joey saka si Boss Nick. Yan. Dito kami ngayon sa bangkag ng mais. So stay tuned mga kabosing. Nagtapay mo. Iwan, pangato. Kita mo ka na kininayon. Yung kinayon na. Ayan na. Kita mo na kininayon mo. Oh, dakulin niya. Oh, dakulin niya. Dakal. Dakulin niya. Lalaki guys. Lalaki. Dakulin niya. Eh. Ni, ay mura nga dagos. Lumabas agad. Lalaki. Ha? May nakuha si Boss Joey. Tinalim? Five. Tapi kasta mati kasta dan ni. Muli. Indak kali may tanay. Ano liman? Oh. Five. Marot. 6-0. Good size lang. Hindi may sakit press di ko na. Dagana di unag IG ko trabaho. Nabasa pa lang. Mister Damo. Simra kumawa na kita kay Ili. Lumaran? Ito. Basta mo latan. Hindi tani.
Okay guys. Babae natin. Pustahan ta. Nakita mo? Nakita mo. Pigsan. 10. Sana pulo. Isa. Lalabas na yan. Dito sa inyo natin kung may pitap. Ini wansa. Dakkel. Oh, dakkel mo. Babae. Babae. Basi ipi na. Ha? Ang pagpapata. Nagkakaspat lang ang marami kita dito. Girl, leather. Jangan ikut kami dan cak pabanyas dito. Banyak. Style daw ako gusto. Kung magpapunog niya. Baka naunog. Nih. Kita nih. Takulinya. Nih, pok. Mana lah? Aray ko po. Apay? Naibit ka? Nailag? Kung bakal mo. Manong? 12. Hindi pala ito. Na? 12. 12 na guys. Dami na ng giant. Ha? Dami na ng giant. Gabo na dito. Cellphone na babasit. Ha? Cellphone na babasit. Ito. Tataktuling na.
14. 13 guys. Na? Hindi nga matawuran ko. Pag-urasan natin. Nakita mo. Okay. Sa huh? Pang 14. Nice. 14 guys. 14. Nagdidaktil kaya. Niya ito lalaki. Narabaw mo? Narabaw mo. Magpapunas ka lahat ha. Abas Diego. Labas Diego. Laki mo Diego. Basta Mamutang na pa yan. dakuling na. Babae? Babae? Ay lalaki? Mabati mo tayo na. Dakuling na. Sibuk takin na yung isang masik dito. May ka 15. Man, may ka 15. May ka 15 na guys. Ang laki. Ang lalaki ng talangka dito. Na? Ay, ikaw. Dakuling niya. Guys. Ang laki. Ang lalaki nito. Na? Dito. Camera. Manon? 25 dun. Isa daw yun po. Hindi ah. Di ka makatamil ka. Dito ta. Oo, sumabay. Dito ta. Dakulang. Okay na ako. Tapo. Dakulang na. Daki lapad bus na. May sibuk mo tayo tanan. Wala yung sibog mo na. Di sisa-isag. Ibusom sa magamarong nito. Pwede na kulag pwede. Ha? Nakulag pwede. Hindi pa. Paspas yun. Sayang pa.
Dadakol mo. Tanang dagi naladyay. Nawantan. Ani. Ha? Ani. 17 guys. Okay. Ang 18 ko naman. Pang 18. Ha? Aja lah ipit na ning. Bisit. Kita ji. Lah daun. Di 19. Tapos Kita lagi kita kerja yun. Jay. Wala tayo ba? 19 guys. Solid. Ang dami na oh. Look. Ang lalaki. Yun. Bang 20. Balik ko pa kasi yung agad ano? Ting 20. 20 guys. Ano dati. Nasobra na yun. Andyan na. Ayan. Sa Gagambay. 21. Pagpunta ipit. 21. Buditan kita man ni. Ako? Nudakol. Ano? Sinukay na. Sudah Jane. Ha? Ipit na alam. Di sa sindak kulin niya. Di pulong ko na ba tulog? Mal. Kulin niya. Di baldi. Oh. Natin na. Ning na. Na. Dak kulin niya. Di pulong ko awaday. Dak kulin niya. Lalaksa dan niya. Worth it niya. Dudak kulin niya. Pang 22 yung malaki guys. Dami na. Solve. Pamain na lang yung bibili. Pamain. Ketub-ketubung. Mabay-bay mo. Ha? Mabay-bay mo. Ini mo pukso blinsan.
Dadakkulin niya. Yung dadakkel ng gamar. Ay, nagdataktalan damutin niya. Siguro. 23. Hindi ka sagdawalaw. Saggalaw. Sagdaw. So ayan guys. Lilinisan na namin yung mga nakuha. 23 laman. Malalaki pa. $23 laman. $23 laman. Dami. Ay, sayang. Lumakas guys. Ang bilat pa yun. Mulin, mulin. 8%. Ang thumbnail to. Ang pinagdilawan dati. Dakturin niya. Hahatiin namin yung maliit tsaka malaki guys. Baka ano, baka maubos dyan sa daan. Ano dyan? Teka mo dadaktul na. Upat. Kamla 5 to eh. Teka mo dadaktul na. Ano yung mga pagkakas? Ang dilawan dati. Ang pa thumbnail ta. Thumbnail mo din ulog palang gana na. Lamin na ako. Tunan. Kita amin eh. May kapitan ni kapi. May dapan. Ini daktul. Ano yan? Ano ay tatagka? Mana? Ano? Ay. Na? Nagdata. 4, 6, 8. Ano? Berapa? Ang gado niya. Tingnan mo nun. Hindi daktul pa yan. Dudakkulin niya. L8. Ito na.